ang Ebanghelyo nagtumong gihapon sa pag-abot sa linggo mo nga ang Ascension, kawistahan sa pagsaka sa langit sa Ginoo. So ang iyang mga pulong adto sa mga tinun-an, mga panamilit. Kunya kasabot ang Ginoo nga kanang sakit biyaan ang sa tao. Sa mga relasyon nga establish sa daan wala ang intimacy, close relationship, nga mao nga sakit kita biyaan. Daghay mga bana o asawa, mga uyab, lalaki o babae nga dili makadawat sa proseso sa kasakit, sa pagbiya sa kauban. Kanagali nga kanang mo adto ng Manila unya ano man nga tanan man sa barangay mo adto mohatod sa airport, sa barangay mo adto sa pier pagpalarga. Kabahin na siya sa proseso sa pagdawat diha sa kanang pagbiya sa tao. Una gingon ni Jesus nga kanang maghilak kamo, magbinatay, malipay ang kalibutan, wala na siya. Apan makadiyot naman, apan mahimong kalipay ang iyong kaguol sama kini sa usa ka babae nga hapit na manganak. Kaya pagpanganak usa ka masakit nga proseso. Labi na ako mag-hard labor. Niya, ang kasakit, ang bation sa kanahan. Wala nga mag-una daan siya. Labi na ako kasi natin na pagpanganak. Inikabot sa panahon nga siya manganak, sakit, bation. Pero sa pakita na sa bata, humana ang pag-antos, malipay siya pag-ayo kay ang iyang giantos. Nakabot na. Sama gihapon sa mga tao, mga tinunan, nga simingli biyaan sa Ginoo kay buhat niya sa amahan. Pero ang Ginoo nakasabot nga ang tinunan maguol man gyud balaka busa magpadala siya sa Paraklito, ang Holy Spirit aron mag-uban kanila mahupay ang ilang kaguol, malig-on ang ilang pagtuo tungod kay dunas lay kauban nga maoy manalaban, maoy magiya, maghatag ng kaisog diya sa pagpadayon sa misyon ang gisangon kana sa Ginoo, gitugyan sa Ginoo nga kabilin ang pagpadayon sa buhat nga makaluwas. Muna ang tahas sa mga tinun-an. Musa sa anong pagbasa ato dungog ikan sa kanang buhat sa mga apostoles ang simbahan, buhat simbahan may focus diha ang spotlight ang makita nga gitugyan ni Jesus ang mao nga buhat sa kaluwasan busa adto iyang gitrigo ang iyang gahog nga padayonon ang buhat sa kaluwasan at sa mga tinun-an. Di na si Kristo may sentro kundi ang simbahan nga mo ang propelled by the Holy Spirit. Nga mao nga mo'y nag-uban kanila mo ang presensya ni Kristo pinaagi sa Espiritu Santo nga mahatag ng kinabuhi, magiya, mag-amping kanila. Muna may sugon isan Pablo nga kauban pagpadayon bisan pa man tubangan sa papanglutos, bisan pa man sa hulga sa kamatayon nga ang ilang pagsangyaw supak o dili uyon sa relihiyon sa Judaismo. Muna padayon sila. Apan kini wa makapatagam sa mga tinun-an o unang mga Kristiyanos ano sa muundang sa ilang pagsangyaw, muundang sa pagpractice ng pagtuo. Padayon sila. Nabutan nato sa atong Ebanghelyo karon sa atong kagalingong Ebanghelyo kasatian sa tao, nigabot sa pagpaglutos. Muundang makita, matagam kita, di na ta. Mingon niya ayon og adto. Mingon ta sa mga assignment, transfer ta kay kuyaw ning napita. Amot nga death threat ta balhin na pod. Ngano man tungod kay ilikay kita sa kanang hulga, ilikay kita sa kamatayon. Pero ang matinunan wala siya choice kanito. Maingon nga na structure nga i-assign kanito pero ang ingon diha bisag sa Ebanghelyo, matinunan kagiw sila nga sa laing dapit aron makapadayon sila. Wala sila magpundo kay sila kasukaan suko ang mga pangulo sa mga Hudiyo nga sila mo silang patyon busa muadto sa dapit nga diin nga makapadayon sila. Kanindo kay institutionalize ang kanang assignment nga dinhi bisag mapabot ang term dalhon sa lain nga lugar aron makapadayon siya sa pagka alagad simbahan.
nindot tayo. Pero sa early Christians, kalisod. Ano man, kana bisag asa nga napita, gilutos sila. Ang mga Kristiyanos gilutos. Bisag asa nga napita, they have no choice. Dili padayon mo sa kali nga daghay mga martyrs. Kay nagbarog silang pagtuo. Daghan ato mga gatubang ang mga problema, yung persecution sa basulo nato Ginoo nganong ato sinati kini di man na iya sa Ginoo normal nga makasinati kita og kanang problema sa kinabuhi, pero there's nothing wrong with the problems. Every day we have problems, each day has a problem, pero how we deal with it, that is a question. It is a question of attitude. Ang atong kinaiya diha atubangan sa problema. Gihagit ka ni Kristo na padayon kita kahinumdum ta kita nga ang Espiritu Santo nga mugiya maglig-on kanato sa atong pagtuo.